Hinahinay ng midaog ang dakbayan sa Lapu-Lapu sa ilang gubat batok sa COVID-19. Sa 121 ka mga COVID-19 patients, 57 kanila nangaayo na. Si Fee Marie Dumabok sa report. Ganihalang buntag, 7 na ka mga COVID patients ang nakagawa sa isolation facility. Human masutang nagnegatibo na sa COVID-19 ug nahumana sa ilang quarantine period. 5 kanila taga Sitio Santa Maria sa Barangay Pusok. Giulagway ni Jill Banyasya, COVID-19 Crisis Manager sa syudad, nga epektibo ang ilang gihimo aron kapungan ang pagkuyanap sa coronavirus, ilabi na sa Barangay Pusok nga epicenter sa dakbayan sa mga kaso sa COVID-19. Gitugan ni Banyasya nga sa ilang labing uwahi nga talaan, adunay 121 ka mga COVID patients ang syudad, 8 ang namatay ug 57 na kanila ang nangaayo. Wala na tayo quarantine nga house. Meaning nakahumanas tanan. And what is significance is what mo spread ang virus. Right? So we are winning the war. The war is under control. Sa ilang rekorida, ilang gimugatan ang kanunay ng pagsulub og face mask, ilabi na kun mugawas sa bahay ug ang kanunay nga pagpanghunaw. Gawas sa gimong pag-edukar sa City Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga upunganon paglikay sa COVID-19, gingos kanusab nila karon ang pagpahinumdom kalabot sa paglikay sa mga sakit nga dala sa ting-uwan sama na lang sa dengue ug sa uban pang mga waterborne diseases. Gisugdan nila nitong weekend ang pagpahinumdom batok sa gitawag nila nga secondary diseases. I-arrest sa karon ang mga basic nga medical problems kinahanglan at timanon. Mo nang giawhag nato ang mga tao nga sa pagbantay dengue, no, diarrhea, gumikan sa tubig. Uban ni Godfrey Rilien, ako si Fee Marie Dumabok, Balitang Bisdak.